Luke chapter number 5 and verse number 36. Magbasa ko sa English una, Isaiah ikaduha, verse 36 nga to sa katapusan sa chapter, verse 39. And he spake also a parable unto them. No man putteth a piece of a new garment upon an old, meaning old garment. Ang pulong garment, nagpasabot, biste. If otherwise, then both the new maketh a rent, and the piece that was taken out of the new agreeth not with the old. Verse 37, and no man putteth new wine into old bottles, else the new wine will burst the bottles and be spilled, and the bottles shall perish. Kanang nga pulong bottle, gi-translate nga sudlanan, pero kinahanglan makasabot ang mga botelya diya sa panahon sa Biblia, dili glass or plastic sa matong gamitong karon. Ang botelya sa Biblia mga panit sa mananap sa panit sa mga mananap o flexible man. Dili sama sa atong gi-imagine karon. Panit man, so it's kind of more like sako nga napuno sa juice, sa what that be called, duga sa ubas. Siyempre, si Kristo wala nag-istorya dali kabayan sa makahubog nga elimnon. Dali siya mag-encourage niya na saman ko, new wine into old bottles, else the new wine shall burst the bottles and be spilled, and the bottles shall perish. Verse 38, but new wine must be put into new bottles, and both are preserved. No man also, having drunk old wine, straightway desireth new, for he saith, the old is better. Basa na kong verse 36 nga sa 39 sa Bisaya. Ako magsulod ni Ugdaan, nalibog ko sa Bisaya sa verse 36, pero ayaw kabalaka, kaya klaro ang English, later lang maghiskutan niya na. Ug siya, misulti usab, sa uskasambingan nga to kanila, walay tao nga nagatapak, og usa ka piraso sa uska bag-ong biste ngadto sa daan. Kay kung sa laing paagi, unyang bag-o makagisi ug ang bahing nga gikuha gikan sa bag-o dili mo uyon sa daan. Ug walay tao nga nagasulod og bag-ong bino ngadto sa daan nga mga sudlanan. Basin ang bag-ong bino mo pabusikad. Kinsa nagsupo sa pulong pabusikad? Buto, pabusikad. Asamang ko, mo pabusikad sa mga sudlanan ug mayabo. Ug ang mga sudlanan mabusbos. Sabi niyo busbos, larong ang busbos. Gisi-gisi tungod sa pagbuto. Apan ang bag-ong bino kinahanglan isulod ngadto sa bag-ong mga sudlanan ug ang duha gipalungtad. Walay tawo usab nga sa nakainom na sa daan nga bino, diya nagatinguha sa bag-o kay siya nagaingon ang daan mas maayo. O kanang title sa akong mensahe karong buntag, The Old is Better. Ang daan mas maayo. Bagaan po na ta, dahil kung mo makalingkod para sa mensahe karon. Father, thank you for every person who's here this morning. Salamat sa mga bisita na nagsulod. Salamat sa among faithful na mga membro na mga ko Ginoo, ikaw mag-bless sa pagwali sa imong pulong karong buntag. Paleo Ginoo, pun-a ko sa imong espiritu aron makatabang ko sa imong katawhan diri karong buntag. O Ginoo, kung naitaw diri karong buntag nga wala pa naluwas, mga ko Ginoo na siya maluwas karong buntag sa dali pa siya maulit. Paleo Ginoo, lihok ka sa amo karong buntag. We love you, Lord. Pray in Jesus' name. Amen. Pwede ka mo maglingkod. Pipila ka semana, basing pipila ka bulan, wala ko sure, pero pipila ka semana milabay, nagwali ko dito sa jail. O samtang nagwali ko, naius ka gwardya nga nagsaka gikan sa ubos o naglingkod dito sa likod aron maminaw sa mensahe.
dili common na mga gwardiya kung sila maminaw, magsulod sila, magpakaronin nga dili maminaw, magpakaronin magbantera sa mga pinariso, pero maminaw sila. Pero siya walay kaulaw. Siya nagsulod, naglingkod sa likod, ug naminaw gayud siya. Ug ang akong mensahe ni anak nga adlaw, isog kaayo. Nag-atake ko sa tanan sala. Nagwalik ko kabayin sa tanan, nagwalik ko kabayin sa ilimnon, nagwalik ko kabayin sa sexual nga sala, nagwalik ko kabayin sa mga tao nga wala na minyo pero nag-ipon sa mga sila na minyo, nagwalik ko batok sa tanan. Ako nagyon sa mga lalaki dito, I told them, I said, kung nakayasawa sa gawas, pero wala gayud ka mo nagpagkasal. Kinahanglan ka mo gawas sa jail ug magpakasal. Himo ang imong relasyon nga tarong atubangan sa Dios aron makabless siya sa inyong pamilya. Kana ang klase sa mensahe. Isog man. Sa katapusan sa mensahe, kini nga gwardiya nagdul nako. Nakaila ko niya dugay na niyagin pasing January, February, nagkaila ko niya gawas sa jail. O nako'y oportunidad mag-share kaniya sa kabayan sa kaluwasan, ang iyang background Catholic. O nag-share ko kaniya kabayan sa kaluwasan, pinagi sa pagtuo lang, dili pinagi sa buha, o nakasabot siya, nagatuo, o naluwas na siya. So, kini nga guardian, naluwas na. Siya nagduol na ko, human sa mensahe. O iyang gisulti, Pastor, ang imong, o nagduda siya, unsay saktong tawag para sa akong pagwali. He said, ang imong, and I said, mensahe? Oh, ang imong mensahe. Undanon kaayo. Huwag akong naglantaw. Undanon? Naglantaw ko ni Little Boy. Huwag si Little Boy. Undanon na ay unod. Sabtan na ko. So ang mensahe na ay unod. We say in English, it has what's what I'm looking for, wifey? It has substance. Na ay substance. Na ay dili taphaw lang. Ang mensahe na ay unod. So nagpadayon siya, nag-istorya kabayan sa mensahe nga, ug naghisko siya sa mga butang nga akong gisulti. Sa tinudyo lang imong gisulti, kay ako nagsinati ni ug nakakita ko ni ini diya sa kinabuhi sa uban, ug klaro gyud sakto imong pagwali. It was very obvious na tingala ko, kay Katoliko ang iyang background, pero klaro man, ganahan siya sa akong prangkang paagi sa pagwali. So nag-invite ko niya mo, sulod sa church diri. O kinang yang tubag na ko. English gyud yang tubag. He said, oh, I am satisfied with my religion. Natagbaw ko sa akong religion. O nalibog ko kay klaro man, dito sa yung church, wala gyud siya nakado sa pagwali sama sa ako o ganahan siya sa akong pagwali, pero yung gisulti, natagbaw ko sa akong religion. See what he was saying? Para nako, the old is better. Para niya, ang daan mas maayo pa. We're going to come back to that concept later. Sa atong teksto, karong buntag, na ay mga relihiyosong pangulo dito sa Israel nga nagsaway ni Jesus tungod wala siya nagsubay sa naandang nga paagi sa ilang relihiyon. Wala sila nakasabot kung nganong si Kristo nagkaon uban sa mga tao nga ilang giisip nga walay pulo. Sila naglantong nga naman si Kristo nagkaon niini mga dautan, nga naman nagsulay ka mo mutabang sa mga dautan. Sila walay pulos diri sa kalibutan. Wala sila nakasabot, nagsaway sila niya. Wala sila nakasabot kung anong siya wala nagturo sa iyang mga disipulo sa pagpuasa sama sa ilang strikto nga naandang mga Fariseo uban pa niya ng panahon na nagpuasa sila. Most of them, the Pharisees, twice per week, ikaduha, matag simana o nagpuasa. Kabalo mo ang pulong puasa, maglikay sa pagkaon aron mag-focus sa Ginoo. Pero sila nagpuasa aron magpasikat atubangan sa uban. Pero sila nagsaway ni Kristo nga naman ikaw wala nagtulo sa imong mga disciples nga magpuasa sama namo Am I saying that right? Magpuasa, puasa. O sa atong teksto karon wala tay time nga maghisko sa tanan kay daghang gyud ang material, pero sa atong teksto gibasa nato ang tubag ni Jesus sa ilang mga pagsaway. I want you to go with me, if you would, to Luke 5. I'm only going to read the Messiah. Kay medyo kay 3 or 4 verses ni Luke 5:36. Ug siya misulti usab sa usa ka
sambingay. Kapalo mo ang pulong sambingay sa English, parable, meaning usa ka common yutan-ong nga klase sa story pero naay espirituhanong nga kamatuoran nga makakatunta gikanini nga story. Ug siya misulti usab sa usa ka sambingay ngadto kanila. Walay tao nga nagatapak. Sa tingong pulong tapak, kung naay buslot sa akong slacks makatapak, di ba? Maka-cover, sa English patch. Makatapak. I forgot what the English word was for the tapak. What was the word? Put a piece. Pero gamitong tapak para sa put. Okay. Asaman ko. Walay tao nga nagatapak og usa ka piraso sa usa ka bag-ong bisti ngadto sa daan. So it says, kung naa kay daan nga bisti nga nagisi, dili ka mo kuha sa bag-ong bisti, maggisi na aron mo gamit sa bahin niya na aron magtapak niini. Kay, kung sa laing paagi, unya ang, I don't understand the kung sa laing paagi. Never mind. Unya, ang bag-o makagisi, o ang bahin nga gikuha, gikan sa bag-o, dili mo uyon sa daan. Yung gusto, madawat ang bago o ang daan, walay, dili ka maghimo ni Ana. Dili mag-uyon ang bag-o sa imong daan, dili ka mo himo ni Ana. Verse 37, ug walay tao nga nagasulod og bag-ong bino ngadto sa daan nga mga sudlanan. Basin ang bag-ong bino mopabusikad sa mga sudlanan og mayabo og ang duha, lawal ko, og ang mga sudlanan mabusbos. Apan ang bag-ong bino kinahanglan isulod ngadto sa bag-ong mga sudlanan ug ang duha gipalungta. Now, kinahanglan ta mainumdum. Sila naghukam ni Jesus sumala sa ilang kaugalingong relisyon. Diba? Sakto ba? So si Kristo naghimo sa ilustrasyon. Nini mga bersikulo si Jesus nagkampara. I knew that was gonna happen. Si Jesus nagkampara sa ilang daang tawhanong relihiyon ngadto sa mga biste o mga sudlanan. Now, we need to understand this. Kung si Kristo nagingon, magtapak ka sa biste, kana nga biste ang gihiskod, mag-istorya siya kabahin sa ilang daang relihiyon. Dahil nag-istorya siya kabahin sa sudlanan, sa mga butili, gihimo sa panit, sa mananap. He is using that kana usa ka picture, usa ka hulagway sa ilang relihiyon. Si Kristo miingon, here's what he's saying. Wala ko mianhi diri sa kalibutan aron mahimo ng usa ka pangtapak sa mga gisi diha sa inyong daan relihiyon. Wala ko mianhi diri aron mo puno niana nga nakulang diha sa inyong daan relihiyon. Si kinang problema nila, ganan sila maghawid gihapon sa ilang daan relihiyon, pero kami mo dawa sa gamay-gamay gikan nimo Jesus. Si Jesus na yun, dili ko uska pangtapak alang sa imong relihiyon. Is that clear? Jesus was saying, ang inyong relihiyon, dili kinahanglan ayohon sa pipila lang kabahin. Kana kinahanglan pulihan diha sa kinatibukan. Do you know what Jesus is saying? Kapag kung saying gisulti, he's saying, dili gayud ka makaayo sa mga mini nga mga relihiyon. Walay kaayohan kung naay relihiyon o naay church nga nagsugod og tudlo sa mga bakak. Nagdugang sila sa ilang kaugalingong doktrina, nagdugang sila ngato sa Biblia or nagtagtang sa bahing gikan sa Biblia, dili na mimuto niya na kung ang church or ang relihiyon mubiyat na sa tinuod kamatuoran sa pulong sa Dios, kana nga church dili gayud, dili mahimo nga ayohon. There is no fixing a broken religion. Si Kristo na yan, wala kong miabot diri aron mag-ayon sa inyong daan nga relihiyon, niabot ko diri aron mo puli niya nga mini nga relihiyon. Nasab yung pulong mini, peke, dili tinuod, dili mag-uyon sa pulong sa Dios. Kung naay mini nga magtutudlo, kana mang tao mo tindog mo tudlo pero dili tinuod, mini nagpasabot bakakon. Peke. Tigpakaron ingnon.
Kung naay uska religion, paminaw na, or uska church, nga wala nagatudlo sa kamatuoran sa pulong sa Dios, wala na'y paagi nga kadto pag-aayohon, kana kinahanglan pulihan. Naidaghang iglesia nga sa miagi nagtudlo sa kamatuoran sa pulong sa Dios. Pero diha sa paglabay sa mga tuig, nausab sila ug hinay-hinay sila nagbiyas kamatuoran ug midawa sa mga bakak. You understand, ay daghang church karon nga basin 20 years, 30 years milabay, 50 years milabay, nagtudlo sa kamatuoran. Bisan ang church nga gitawag Catholic karon, nagikan sa panahon nga naay tinud nga mga church. Pero ang mga church gihiusa ni Constantine ba? Si Constantine naghiusa sa mga churches o naghimo sa iyang kaugalingon nga ang pangulo sa church dali na si Kristo mismo o kanang sinugdanan sa Catholic Church. Pero bisan kanang mga church na panahon nga tinuod, kanang mga church naghiusa, naghiusa ba ni Constantine, bisan sila 1,800, 1,900 years milabay, bisan sila na panahon nagtudlo sa kamatuoran. Pero na-change sila. Nag-change ang ilang doktrina, nag-change sa ilang pagtudlo, ilang pagwali, ug dili na kasaligan karon. Ug sabi ang si Kristo niabot sa kalibutan kanang mga Pariseo, nagyapon sila sa pulong sa Dios. Nagyapon sila nagbasa sa pulong sa Dios, pero naidaghang gidugang nga butang nga naggikan sa ilang kaugalingong kasing-kasing. Is that correct, grammar? Daghang og si Kristo nagingon, nadaot na, bisan na kay tinuod nga Biblia, ang inyong relihiyon, nadaot na. Og si Kristo mismo nagingon, dili ko makaayo sa inyong relihiyon. Dili ko usa ka patch, usa ka tapak. I kind of know the word, nalimot na. Dili ko usa ka tapak alang sa mga problema sa inyong relihiyon. Ganahan ko mupuli sa inyong relihiyon. Kanang gisulti ni Kristo. So, kinang pungutana karong buntag na nga naman nga naidaghang church, sa kamatuoran halos tanan church. Bisang kini nga church. Mahitabo man, pwede mahitabo. Nga naman naidaghang church na hinay-hinay mausab, mag-change sa ilang doktrina, mag-change sa ilang pagwali, mag-change sa ilang standards kabayan sa saktong paglakaw sa Kristohanon. By the way, it could happen in this church too. Naay mga church samak gyud ni ini 50 years nila bayo karon murag sila uska disco. Walay diferensya sa kalibutan. Murag uska bar, kulang lang ang limnon. So unsa ba ang rason nga daghang church nagbiya halos tanan? Pohon, 20 years, 30 years, 50 years, halos tanan church, pohon, mobiya sa tinuod nga kamatuoran sa Biblia. Naidaghang ras nga kini mahitabo. But this morning, I want to show you 3 of the most common reasons that churches change. Tulo sa pinaka-common nga mga rason nga daghang church mausab o mobiya sa kamatuoran sa pulong sa Dios. Number 1, usahay, mausab, dili ko magsula sa board kay maot ang mga punto. So paminaw lang, kung ganang ka magsula, pwede, pero dili ko magsula sa board. Usahay, mausab ang church tungod na ay mini nga magtutudlo nga naglimbong sa mga membro. Sila maghina-hina, magsulod sa church, magpakaroon inon nga nagatul sila, dayon magsugod sila mo tulo sa bakak. Let's read, Jesus warned about this. Go to Matthew chapter 7, verse 15. Si Kristo ang una, nag-warn ka nato, nagpasidaan ka nato, kabayan ini nga mga tao nga mo sulod sa church nga tinago. Magpakaroon inon nga nagatul sila sama sa mga membro, dayon sila magtulo sa mga bakak. Matthew chapter 7, verse 15. Matthew chapter 7, verse 15. Kung nasa, amen? Beware of false prophets, which come to you in sheep's clothing, but inwardly they are ravening wolves. Pagbantay sa mini nga mga propeta nga manganha
kaninyo nga nagsulob sa bisti sa karnero. Si Kristo nagingon, kamo ang akong mga karnero. I know my sheep. Si Kristo nagingon, ako nagkaila sa akong mga karnero. Kitang mga karnero sa Diyos, ang panon sa Diyos. We are God's sheep. So kini mga false prophets, sila mosulod morag uska karnero. So it says, nagsulob sa bisti sa karnero. Apan sa ilalom, sila mga manunukob nga mga lobo. Usahay na ay mga tao nga magpakaroon ingno nga sila naluwas, pero sa kamatuoran, nagagamit lang sila sa relihiyon alang sa ilang kaugalingon benepisyo. Kana mao ang lobo nga nagpakaroon ingno nga siya uska karnero. Unsa ba, kana ang tao nga mosulod sa church nangita sa iyang kaugalingon benepisyo. Ang pinakadaling paagi nga maka-recognize, makamatikod sa uska relihiyon nga nadaot na ang mga leader maggamit sa relihiyon alang sa ginansya. Panaglitan. Kung ganahan ka ng ang pari magpanalangin sa imong bagong business na ay bayad. Diba? Korta ang tanan. Kung naay mamatay na ang imong lola, mga haji ta. Naay bayad. Naay bayad. Natingala ko sa diyang bago ko dari sa dapitan. Naitaw, nagduol na ko, Pastor, nami bagong business, mga ikaw mag-ampo para sa mong business. Wala ko nakasabot sa culture nga, kanang paagi sa mga Katolika, wala ko nakasabot. So, sige, ako mag-ampo para sa mong business. Kaya naman. So, niyato ko sa ilang bagong business. Nagsulod ko, na sila snacks, uban. Sa mani, wala ko nakasabot ako. Ignorante nga Amerikano, wala ko nakasabot. Nagsulod ko, sige, mag-ampo ka. Sige, mag-ampo ta. Tayo human sa akong pag-ampo. Pastor, here. Tiko ka na niya na. Nay pesos dayon nag-realize, mas may ataw ato. Ayaw. Si Ma'am Ruth na lang niya na. Yun sa nato paghibalo nga na ay problema di asos ka relihiyon. Ang tanan na ilabot sa kwarta. Kung mobaligya ang tao sa iyang pag-ampo, na ay problema. Mag-ampo ko para ni mo, Beth. Palihog tabangi ni Beth. Panalangin, please Lord, bless her, Lord. Unsa man na? Nini na mga magtutudlo. Pero di ka na dali limitado sa mga Katolika. Other people seek to get other things. Magsulod sila sa church aron mangita sa gahom o respeto sa tao. Ilang kaugalingong benepisyo. May I say today, we don't serve God so that other people will respect us. Dalita mo alagad sa Ginoo aron ang mga tao magrespeto na to, kita mo alagad sa Ginoo kay tako siya sa atong pagpagalagad. Ug tungod kalibutan kinahanglan maluwas. Si Jesus nag-warn na to kabayan sa mga tao nga murag karnero pero lobo sa kamatuoran. Kung lobo mo sulod sa panon sa karnero, wala siya gugma para sa mga karnero. O naay gugma. Sa makaninyo nga naay gugma sa isda. Para sa itong mga bisita na ako'y guba sa akong staff kabayan sa pagkaon sa isda. Pastor Mike, naay gugma ko sa isda. Oh, basta lang nasa imong plato. Si Jude hatag kanato sa maurang warning diya sa iyang book. Go to Jude. Only one chapter in Jude. So Jude chapter 1. Kung mabut ka sa Revelation, atras kamay. Jude is the second to the last. Ikaduha, gikan sa kinalasan. Si Jude nag-warn nga na mga tao nga mosulod sa church aron mo limbong sa mga tao nga naluwas. Kining tao mosulod, wala naluwas. Pero magsulod sila sa church. Jude chapter 1 and verse number 4. Jude chapter 1 and verse number 4. Kunana, say amen? For there are certain men crept in unawares who were before of old ordained to this condemnation, ungodly men,
turning the grace of our God into lasciviousness, and denying the only Lord God and our Lord Jesus Christ. Kay adunay mga tao nga mihinok pagsulod. Kinsa nagsabot sa pulong mihinok? Tinago, right? Sneak, creep. So hinok, mao kini. Di ba? Mihinok, dili honest sila kabayan sa ilang pagtuo. Let me finish the verse, nawala ko. Mihinok pagsulod nga wala na matikde. Kinsa kaniya pa sa kakaraanan, kitakta na alang niini nga hukom sa silot or ngato niini nga hukom sa silot. Mga taong dili Diyos nun, nga nagbalit-ad sa grasya sa atong Diyos, ngadto sa kalaw-ayan ug nagapanghimakak sa buktong Ginoong Dios ug sa atong Ginoong Hesus Kristo. Na unsay klase sa tao ni usahay na taon mo sulod sa church nga wala gayud na luwas ug magsulay sila mahimo ng leader aron maggiya magdala sa uban nga tao layo gikan sa Ginoo, maglimbong sila sa mga tao nga naluwas. This has been a problem sukat sa panahon ni Jesus hangtod sa katubusan sa Biblia hangtod karon kini mahitabo. But I want you to notice something. This is not in my notes, but it's really good. He says these ungodly men turn the grace of our Lord Jesus Christ into lasciviousness. The word lasciviousness ki translate dali kalawayan, meaning gross sin. But lascivious comes from the word lax, like relax, luag na. So, unsa ba? Naay tao nga strikto kabayan sa pagkamatarong sa Biblia, ug naay tao nga luag. Does that make sense? Okay. So, kining mga false teachers, most saludsos ka church, ug magpakaroon nagato mi sama ninyo. Pero dili ni stricto kayo sama ninyo. And here's what they'll say. Tungod sa grasya sa Ginoo, pwede ta maghimo sa bisan unsa nga ganahan ta. Naghimo sila, nagbalit-ad sa grasya ngadto sa kalaw-ayan, ngadto sa kaluwag. Does that make sense? Kung ang tao mo sulti nimo, tungod sa grasya, natay kagawasan. We can do what we want. You know what they're doing? They're using grace and turning it into looseness. That is not biblical. That is a lie. Ang grasya, dili mo hatag kanato sa kagawasan, sa katungod nga maghimo sa atong gitinguha. Ang grasya, mo hatag na to sa abilidad sa pagsunod sa Ginoo. Liberty in Christ is liberty from sin, not to sin. Kung tao so ang Diyos dili ganahan mag-change nimo, siya mo dawat nimo bisan unsay mong kahimtang, bisan unsa man ka. That is true. Siya mo luwas ni bisan kinsa, dili ta maluwas tungod mo biyet ta sa sala. Mo maluwas ta tungod mag-decision ta nga magbutang sa atong pagtuo ni Kristo. Siya namatay sa cross, gilubong na banhaw, kompleto ang bayad hangtod sa kanturan. Kita maluwas na pinagi sa pagtuo, dili pinagi sa buha. Pero human sa kaluwasan, si Kristo ganahan mo sub sa imong tibuok kinabuhi. Kung ang tao mo sulti, tungod sa grasya, gawas nun ta, magahimot ta, bisan unsay music, bisan unsay salita, bisan unsay pamiste, bakakon siya, minute nga magawali. Turning the grace of our Lord into lasciviousness, looseness, walay pugong, do what you want. That was not in the point message, but that's a really good truth. Pero sama sa atong nakita diya sa pulong ni Jesus, kini mga tao, sama sa mga lobo nga gihiskot ni Kristo, magsulod sila sa church nga wala na matikti, aron mo limbong, aron mo tangtang sa mga tao gikan sa kamatuoran. Sila murag karnero, pero sila man mga lobo sa kamatuoran. So we're talking about nga naman na daghang church, daghang relihiyon
nga sa una, sakto gyud ang doktrina, pero karon wala na. Una sa tanan, usahay na ay mga tao mo sulod nga wala nagatuo sa Biblia ug nagtago sila sa ilang tinod pagtuo. Ikaduha. Go with me to Acts chapter 20 and verse 28. Napay lain mga paagi nga ang church mo tipas gikan sa kamatuoran. Ug basing kini mo surprise ninyo. Acts chapter 20 verse 28. Acts chapter 20 verse 28. Kung nanas, amen? Take heed therefore, si Paul nag-study diri, take heed therefore unto yourselves and to all the flock over the which the Holy Ghost hath made you overseers to feed the church of God which he hath purchased with his own blood. Busa, bantay ang inyong mga kaugalingon o ang tibuok nga panon, kanamang iglesia, ang panon ni Kristo, so kanang church. O ang tibok nga panon, nga ibabaw ni ini ang balang espiritu, naghimo kaninyo nga mga magbalantay. So ang pastor maong magbalantay sa iyang panon, sa iyang iglesia. Sa pagpagkaon sa iglesia sa Diyos. Ang akong responsibilidad, ingon sa inyong pastor, maong pagpagkaon kaninyo sa pulong sa Diyos sa matag church service. Sa pagpagkaon sa iglesia sa Diyos, nga ilang iyang gipali, pinaagi sa iyang kaugalingon nga dugo. Si Paul diri nagistorya sa mga pastor gikan sa syudad sa Ephesus. Og siya may hatag kanila sa instructions iyang gisulti kamo ang naay responsibilidad pagpagkaon sa iglesia sa Dios, pagtuon sa Biblia, pagkaton sa Biblia, dayon pagtulok kanila sa tinuod nga doktrina. Dayon sa verse 29 na siya usa ka pasidaan alang sa mga pastor. Acts 20 verse 29. For I know this, that after my departing shall grievous wolves enter in among you, not sparing the flock. Kay ako nahibalo ni ini nga human sa akong pagbiya, manulod ang mabangis nga mga lobo diha kaninyo nga dili mo saylo sa panon. Nagduda ko sa pulong saylo para sa spare. Ang pulong spare nagpasbok magpugong sa kasakit. So, he says, ang mga lobo mo sulod nga walay kaluoy, dili sila magpugong, sila ready na mo guba sa imong church, pinagi sa ilang pagtudlo. So, kana ang pareho nga warning ni Jude. Pero, nagpadayon siya sa uskalain warning sa verse 30. Look at verse 30. Also, of your own selves shall men arise, speaking perverse things to draw away disciples after them. Gikan usab sa inyong mga kaugalingon motungha ang mga tao nga magasulti og gitwis nga mga butang aron sa pagdani sa mga tinun-an ngadto sunod kanila. Usahay ang uska iglesia madaot tungod sa mga lobo nga magsulod nga tinago. Pero usahay number 2. Ang uska iglesia madaot tungod sa mga pangulo sulod sa church nga mausab na o magdala sa church sa sayop nga padulngan. He says also of yourselves. Do you know what that means? Bisan ang pastor usahay masayop o motipas gikan sa tinuod nga dalan sa pagkamatarong. Bisan ang mga pastor, bisan ang mga pangulo sulod sa church. He says, ang uban, gikan usab sa inyong mga kaugalingon, motungha ang mga tao. So from within the church, allow me to illustrate what I'm talking about this morning. All right? Brother Jomar, why don't you come here? Unsa bang mga rason nga madaot ang mga church? Una sa tanan, na ay mga mini nga magtutudlo, nga musulod, maghinok, can you come over there and sneak in? I'm just kidding. Pero magsulod sila magpakaroon ingnon. Wala sila naluwas. Now, kitang tanang kabalo, si Jomar wala naluwas. Kabalo ta, di ba? Sa dariri ka, Jomar. So, una, na ay mga lobo
Dili karnero sila, lobo gyud, interesado lang unsa ba nga akong ginansya, unsa ba nga akong kuhaon gikan sa church alang sa akong kaugalingon. Kanang tao mo sulod. Pero ikaduha, Brother Jade, malingaw gayud ka sa iyang pagantos. Susunod ka, alisa. Ikaduha, na ay tao sulod sa church, naluwas na, nagsunod sa Ginoo, pero mo hinahinay ma-change siya o magsulay siya mo dani nga ang uban mo sunod kaniya. That happens a lot. Why would now sometimes it's a member, sometimes it's the pastor himself. Kung membro man, mas-split ang church. Madawat ang church, ang uban mo biya sa church, magsugod sa bagong church, sa laing lugar. But sometimes, ang pastor mismo, ang basi magsugod siya sa pagbasa sa mga books nga sayop sa doktrina. Let me tell you something. Your pastor doesn't read books by people who aren't Baptists. Kaya wala ko nagsalig sa akong kaugalingon. Kabalo ko, ako pod, pwede malimbongan. Di ba? Bisan ako. So, sa akong buhaton, I read the Bible a lot. I read the Bible more than all the other books combined. Mas daghan ang akong pagbasa sa Biblia kaysa tanan laing books nga gihiusa. Ang mga books sa tao, mas daghan ang pagbasa sa Biblia kaysa tanan lain. And I don't read books by people who don't believe like we believe. Kay dili ko ganahan nga madani akong kasing-kasing nga to sa mga sayop. Ganahan ko, 20 years gikan karon nga magtugi hapon ko sa priyo nga doktrina nga akong gituhan karon. Di ko ganan mausap, di ko ganan mag-change sa atong style sa worship, di ko ganan 20 years gikan karon na mga drums dere. Can you imagine Brother Jade playing the drums? Could you play the drums? Kaplo kanya na, Jade plays the piano. Murag hanas kayo siya mag-drums. Can you imagine Jade? Mag-imagine mo? Natural kayo na. Natural kayo. Ayaw. You'll notice, you know why there's no drums here? Because this isn't a bar, it's a church. Oh, naidakang church na drums. Og nagsunod sila sa dawtang uso sa kalibutan kana dili mahitabo diri basta lang buhi pa ko. Basta lang buhi og dili buang. Okay, dili mas buang pa kaysa karon. Pero usahay madawat ang church tungod sa mga tao sulod sa church na mutungha aron sunda ko. Sometimes, ang pastor mismo, o sometimes, nailaing teacher sulod sa church, magdani sa mga membro. But we're talking today about, remember, the sermon is about the parable of the patched garment, gitapakan nga biste, ug ang mga botelya, mga sudlanan nga nadaot na buto na. Okay. Those are both pictures of a false religion. Sa ating si Jesus niabot sa kalibutan, nag-istorya siya sa mga Fariseo, nagyapon sila sa Biblia, pero peke na, minit na ang ilang relihiyon, kaya wala na nagsunod gayud sa Biblia. They had forsaken the truth of the Bible. Nagdugang sila hundreds and hundreds of their own laws. Nagtangtang sa uban, nagdugang uglain. And here's what Jesus said, kung nadaot na ang relihiyon, bisan unsang rason, kung naay lobo mo sulod, o kung naay taos nga naluwas nga nagtipas, o ang tao magsunod kaniyo, madaot ang church, mo biya sa tinuod sa kamaturan sa Biblia, bisan unsang rason, kung madaot na ang church, madaot na ang relihiyon, what naay kaayuhan. Dili I keep forgetting that word, tapak. Dili makatapak, kinahanglan pulihan. Kinahanglan pulihan. Thank you, gentlemen. You sit down. Basta na kumugamit ninyo pag-usapon niya. Go with me to 2 Corinthians chapter 6, verse 16. Kung naay relihiyon nga madaot na, kung panaglitan, 40 years, gikan karon, mamatay na si Pastor Mike, wala, panaglitan ra, dili karon, 40 years pa, sige, hapila ko ni Dad karon, 40 na lang,
Mamatay na. 40 years, patay na yun. Pero kamo nga mga batanon na pa dere. Kung ay bagong pastor mo sulod dere. O magsunod siya sa laing-laing paagi. Ang church dili na magsowanin. Dili na magwali batok sa sala. Dili na magwali nga ang Kristohanong kinahanglan magsalikway niya nga daan na andan sa kalibutan. Dili na magwali batok sa mga unod nun nga paagi sa kinabuhi. Kung ma-change na ang church, nakay usa lang ka maayong pilion. 2 Corinthians chapter 6 verse 16. And what agreement hath the temple of God with idols? Ang pulong idols, ki-translate Diyos, pero nag-story kabayan sa mga ribulto. And what agreement hath the temple of God with idols? For ye are the temple of the living God, as God hath said, I will dwell in them and walk in them, and I will be their God, and they shall be my people. Wherefore, come out from among them, and be ye separate, saith the Lord, and touch not the unclean thing, and I will receive you. Ug unsay kauyonan sa templo sa Dios uban sa mga Diyos. Ang tubag niya na wala. Kay kamo mao ang templo sa buhi nga Dios. Kung naluwas na ka, ang imong lawas mao na ang templo sa Dios. Ang balang espiritu kapuyo nasulod kanimo. Kay kamo mao ang templo sa buhi nga Dios. Ingon sa gikasuti sa Dios, ako mo puyo diha kanila, ug mulakaw diha kanila, ug ako mahimo nga ilang Dios, ug sila mahimo nga akong katawhan. Paminaw, kini nga building dili ang balay sa Dios. Ang atong lawas mao ang balay sa Dios. Kung naluwas ka, ang balang espiritu kapuyo sulod nimo. Magtigom ta diri aron maminaw ug mukat-on sa pulong sa Dios, pero kini dili ang balay sa Dios, kita man. Kita ang templo sa Ginoo. Dayon unsay ang gisulti? Verse 17. Tungod ni ini, gawas gikan kanila ug pagpalain kamo. Nagiingon ang Ginoo ug ayaw paghikap sa mahugaw nga butang ug ako mo dawa kaninyo. Now I want you to notice verse 16, he says, unsay kauyonan sa templo sa Dios uban sa mga ribulto. Diyos. You know what that means? Kung naay church nga nagdawat na sa mga ribulto, naiusa lang ka mayong pilion nga nahibilin. Unsay ang gisulti? Tungod ni ini, gawas gikan kanila. Pahawa na. Usahay naay uska katoliko nga maluwas na. Dili usahay, daghang gayud ang katoliko naluwas diri kami nag-share kanila. Pero dili basing kini nga taon naluwas na, pero dili siya ganahan mo biyat sa iyang church. Busa siya mosulti, magpabkablo ko na mga sayop sa akong church. Pero magpabiling ko diri aron makatabang sa church nga mubalik sa tarong nadalan. Daghang taon nagsulti niya anak kabayan sa katoliko. Nakoy balita para nimo. Wala bisan usa ka tawo nag-change sa padulngan sa Catholic Church. You listen to me. Kung si Kristo nagingon, dili ko makaayo sa inyong relihiyon. Nga naman kita nga mga tao, hunahuna, kita makaayo sa buwak nga relihiyon. Kung naay church nga nagbiyat na sa kamatuoran sa pulong sa Dios, pagka mapahitas-on sa tao nga naghunahuna, siya ang makaayo ni ana. Ang sugo sa Ginoo sama ra gihapon, paggawas gikan niana. Naay mga tao nagsulay silang mutapak sa uskabisti diin walay kaayohan. Nagsulay silang mupuno sa uskasudlanan nga napuno sa mga buslot. You can't fix a broken church. So unsay mong mahimo? Pangita ang church nga nagsunod gihapon sa pulong sa Dios. Kana rang paagi. Why lain? Kung ma-change ang church diha sa paglabay sa mga tuig, dili na magsunod gayud sa pulong sa Dios ang mga pangulo, dili na motuo, dili mo motulo sa klarong kamatuoran sa Biblia. Ang Dios nagingon, pahawat na. Pahawat na.
Here's the truth this morning. You can't fix broken churches. Most of the time, even the pastor can't fix a broken church. Panaglitan, kung naius ka church nga nagbiya na sa saktong dalan o ilang pastor mo biya na, muundang na o pangitaon nila ang bagong pastor o ang ilang bagong pastor ganang gayud mo sunod sa pulong sa Diyos. Talagsaon gayud ang kahimtang nga bisan ang matarong nga pastor makaturn sa church balik sa saktong dalan. Kung mitipas na, if Jesus said, dili kong makatabang, murag ang pastor dili pod. I'm talking this morning about why churches change. Nga naman, because it could happen in our church too. Kung dalit ta magbantay, makugiho nga magbantay, bisang kita pwede mag-change. Karon na mo sa isog nga pagwali. Pero dili dugay. It doesn't take long for a church to change. Usahay ang church ma-change tungod na ay lobo nga mosulod. Usay na taong naluwas na pero ma-change siya sulod sa church pero naikatulo nga rason nga ganahan ko maghiskot karong buntag. Go with me to 2 Timothy chapter 4 and verse number 2. Second Timothy chapter 4 and verse number 2. Atong basahon ang tuluka verse 2, 3 ug 4. English yung nabasay kaduha. Si Paul nag-encourage, nagsugo ni Timothy nga ang pastor diha sa Church of Ephesus niyaning panahon na. 2 Timothy chapter 4 verse 2. Kung nana say amen? Preach the word. Be instant in season, out of season, reprove, rebuke, exhort with all long suffering and doctrine. For the time will come when they will not endure sound doctrine, but after their own lusts shall they heap to themselves teachers, having itching ears. And they shall turn away their ears from the truth, and shall be turned unto fables. Iwali ang pulong. Ayaw paglangan sa tukma nga panahon, sa dali tukma nga panahon. Pagsaway, pagbadlong, pagpangdasig, uban ang bukos nga pagkamainantoson o pagtulunan. Kay, ang panahon mo abot, sa diha nga sila dili na molahutay sa maayong pagtulunan, maayong doktrina. Apan, subay sa ilang kaugalingong nga mga pangibog, sila magpadaghan nga to sa ilang mga kaugalingong o mga magtutudlo nga nagabaton o nagakatol nga mga dalunggan. O ilang ilingyo, ang ilang mga dalunggan gikan sa kamatuoran o magadangog nga to sa tinumo-tumo nga mga sugilanon. Ikatulog. Usahay ang iglesia madaot tungod na lobo mosulod, wala gayud na luwas. Usahay ang iglesia madaot tungod kay naay taong naluwas nga motipas, mobiya sa sakto nga dalan. Pero usahay, number 3 and we're done. Usahay ang iglesia madaot tungod kay ang mga membro dili na modawat sa tarong nga pagwali. Ako makasulti nimo sa rason. Sa kadaghan sa mga church sa kalibutan karon nga murag usa ka rock concert lang. Na drums, na electric guitar, ang ilang pamisti, murag ang mga tao sa rock group, walay diferensya. Ang diferensya lang, maong lyrics, maghiskot sila ni Jesus usahay. Pero ang tanan lain, murag mga tao wala naluwas. Mag rock and roll, magsayaw, mga babae, magsuot og sexy nga saninas. Ako mo sulti ni mo sa rason na mga church, daghan ang mga church, dako kayo ang mga church. Ang mga pastor dali magwali batok sa sala, dali magpasidaan sa mga membro kabayan sa kadaot nga magikan sa sala. Ako mo sulti ni mo sa rason nga kana nga church popular kaayo. Nining panahon na sa kalibutan. Tungod ka na ang gitinguha sa mga kalibutanhon nga Kristohanon. 1 John 2:15, love not the world.
Ayaw higugmaa ang kalibutan. Ang mga pastor, modala sa kalibutan, salud sa ilang church, ang mga tao mag-play sa music, sama sa kalibutan, ang pastor dali magwali, magtudlo ra siya, maghatag sa inspirational message, sama sa uska graduation speech, pero dali siya magwali, matog sa sala. Kay kana ang gitinguha sa mga Kristohano. Usa ang church madaot, tungod kay kana ang gitinguha sa mga membro. Kana walay alibay, dali uska alibay para sa pastor. Kung siya uska tino nga man of God, dali siya mausab. Pero daghang pastor, buot sila mausab aron ng mga membro ganahan nila. Kana mo rason ang mga church nga murag bar mas dako kaysa mga church sama ni init dere. Kay mas daghang Kristohano nga naiguma sa kalibutan kaysa tao nga naiguma ni Jesus. Pagkadaghan sa mga church karon, di ng pastor na hadlok sa pagwali batok sa ubang mga sala. Kay nahiblo siya nga iyang mga sakop masuko. Dili nami magsimba, diri ka nagwali siya kabayan sa akong sala. Well, kung membro ka, diri kabalo ka, si Pastor Mike dili sama niya na. Kung ang tibok church masuko o mugawas, magwali ko sa akong pamilya na lang. Na ako'y daghang material diya sa kinabuhi ni Beth. Daghang yun. Walay kulang sa mga mensahe. Nay daghang pastor karong nga dali na maghimo sa invitation. Kabalo ka diri sa Truth Baptist Church, kita mo sulti kung Diyos nag-story sa mong kasing-kasing, nakamuhatag kanimo sa oportunidad mo ang diri story sa Diyos. Maghumble sa atong kaugalingon, atubangan sa Diyos, o mag-respond sa mensahe. Daghang church dili na maghimo ni anak. Kay ang pastor maulaw kay walay tao mo doon. Daghang pastor nagdawa sa kalibutan mo nga music sulod sa iyang church aron mo palipay sa iyang mga membro. Pero kung ang kalibutan mo sulod sa church, kana nga church dali na mo adto sa kalibutan nga modala sa mayong balita sa kaluwasan. Do you know what the problem with those churches? The world is reaching the church instead of the church reaching the world. Kahapon, ang mga membro sa Truth Baptist Church niadto sa Ginputlan ug naay 51 people nga naluwas. But I promise you, ang mga rock and roll churches, mga church nga naay drums ug dancing ug sayaw-sayaw ug walay pagwali batok sa sala, wala sila nag-soul winning. Wala sila nag-share sa mayong balita kay nganuman ang kalibutan nagsulod sa church. Ug sa diha ang church na taktan sa kadawtan sa kalibutan, kana nga church dali na mo tabang sa kalibutan. Dali sa Truth Baptist Church dali ta ma-change. Dali ta ma-change. Basta lang ang pastor buhi pa. Basta lang buhi pa og naay katunga ra sa uto, dali ta ma-change dali. Nagplano kung mag-CAT scan aron mo kita kung tinuod naay katunga basing. I'm trying to say today, na daghan rason nga may mga church nga mausab o madaot. Pero kung ang church madaot na, bisan unsa man ang rason, kana wala na'y kaayuhan. Jesus said, but new wine must be put into new bottles, and both are preserved. Apan ang bagong bino, kinahanglan isulod nga to sa bagong mga sudlanan ug ang duha gipalungtad. Once a church or religion is broken, bisan si Jesus dili na makapuno niya na pag-usab. Nabuslot na. Kung ang church na daot na, napay usa lang ka maayong pilion, pahawa na. So nga naman lusod kayo na. Daghang taong maglusod yun niya na. Balik na ta sa sinugdanan sa mensahe. Kung siyang gisultin ako, I am satisfied with my religion. Well, that's exactly what Jesus said right here. No man also having drunk old wine straightway desireth new, for he saith, the old is better. Ang daan mas maayo. May I say today, kung ang daan dili mag-uyon sa Biblia, kana dili mas maayo.
Ang atong daan na andan, dili ang suktanan sa pagkamataron, kini ang suktanan sa pagkamataron. Kini atong sundon dari sa Truth Baptist Church. Kini man. O kung naay bisan unsa sa atong kinabuhi nga dali mag-uyon ni ini, kana kinahanglan usbon. Kung ang atong music dili mag-uyon sa Biblia, kana kinahanglan usbon. Kung ang atong pamisti dili mag-uyon sa Biblia, kana kinahanglan usbon. Kung ang mga salida nga atong gilantaw dili mag-uyon sa Biblia, kana kinahanglan usbon. Sa kung pangatanan nimo karon, unsay area sa imong kinabuhi nga ikaw naghuno-huna, kabalo ko kung unsay gisulti sa Biblia, pero para nako ang daan mas maayo pa. Unsa ba? Pamisti? Music? Nahigong mata sa kalibutanhon ng music. Kay ka na magdani sa atong unod. Imong entertainment? Unsay area? Unsay area? Ikaw naghimo sa alibay, pero kini akong naandan, or akong favorite, kini ang akong culture. Ladies and gentlemen, kung naay problema sa culture, kini ang suktanan. Usba ang culture aron mag-uyon sa kamatuoran. Dili ko ganahan nga atong church mausab. So what that means is, kung ang Diyos mo pakita na to sa problema sa atong kinabuhi, kita man kinahanglan usbon. So unsay kinahanglan usbon diha kanimo karon? Unsa ba? Tugon ang mga ulo, yung mata,